47 anyos nga taxi driver nagtanyag og libreng sakay sa iyang mga pasahero atol sa iyang birthday. Isip pasalamat kang Senyor Santo Niño. Sayranta ang iyang istorya, pinaagi ni ining report. Siya si Abdon Verdida, mulupyo sa Barangay Labangon, 15 taod-taod na nga nagmanihog taxi. Isip niya mga pasahero nga nagbuhi sa iyang pamilya, busa isip baos, iyang gilibre ang mga tao atol sa iyang birthday. Naputos sa tarpaulin ang iyang taxi nga nagpahibaw sa free ride nga iyang gihimo apan ang uban nagduha-duha sa pagsakay. Pasalamat ni sa Senyor Santo Niño ug sa Ginoo nga naabot pa ko aning mga idara ug hinaot nga napay maabot nga katuigan nga makapalibre sa kay gapon ko hantud mo retiro ko siguro. Labaw sa tanan gihimo ni Verdida ang free ride isip pagtamod siyang panaad kang Senyor Santo Niño. Ikalima na katuig niya kining gihimo diin gigrasyahan usab siya sa Batang Hesus. Adunay upat ka mga anak si Abdon ug suportado usab si iyahang asawa sa iyahang pagtuman sa panaad. Panaad din ako kay daghang kay kong mga kakulian sa kinabuhi ko sa una. Nya panaad ako nga makabot kog 50 edad. Unsay ako mahimo ba nga na ako'y mahimduman sa mga tao. Support na ko kay kuan mamay iyang gusto. So ang panaad kinahanglan yung tumanon, di ba? Yaman ang nasundan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.